matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo didto sa kauluhan, panghitabo sa gawa sa atong nasod, ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan, nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Higala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw nga Miyerkules karon pizza 4 ni buwan sa Setyembre ning tuiga 2024. Sangan sa ato station manager Pastor Robin Solapas, kini ang inyong KSR Kabisaya Nonay B. Ang matod sa hanay sa balita sa alas 7. O karon sa uluhang tudling sa ato mga balita, mga sakinan kinahanglan nga mo parking sa designated areas sa mugna. Segregation o saktong paglabay sa basura ipatuman sa mugna. Mga musuroy sa mugna giabisuhan nga moagi sa inspection sa entrance. Sa kauluhan, Chinese Maritime Militia vessels gibiyaan ang panatag shoal samtang gilatasan ang West Philippine Sea sa Bagyong Inting. Philippine Army unit o reservist paspas nga miresponde sa mga biktima sa Bagyong Inting. Vice President Duterte nanawagang ihatag na lang ang donasyon sa mga grabing naapektuhan sa Bagyong Inting. DSWD naghatag og dugang hinabang sa mga apektadong pamilya sa Bagyo gihapong Inting. Sa gawa sa nasod, World Health Organization nakigpulong sa ubang mga opisyales sa UN alang sa pagpanaog sa kaso sa monkeypox sa Africa. Balita sa kinabuhing Kristohanon, 18 anyos nga Kristohanon sa Pakistan giakusahan nga nagpasipala. Kini ang uluhang tudling sa ato mga balita nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved. Not simply dictated, King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, una sa balita din sa Iligan, may pahimangno ang Iligan City Parking and Traffic Management Office nga isyuhan og citation ticket ang mga sakyanan nga mo pataka og parking sa mugna og sa palibot nini. Adunay duha ka designated parking area sulod sa mugna. Hangtod alas 5 sa hapon ang gitugutan ang mga sakyanan nga makaduol sa stalls aron nga paghatod o pagdiskarga og mga gamit o mga baligya. Gawas lamang kung adunay balido nga rason apan kinahanglan i-coordinate kini sa pulis, ICT PMO o kang Richie Rubio kinsa mugna EMB chairman karong tuiga. Adunay car pass aga mga sakyanan nga makadol sa stall areas. Gidili usab ang left turn sa mga sakyanan kung mugawas na sa mugna. Gidili usab ang pag-ali sa mga taxi tungod sa entrance sa mugna. Kini aron dili mo huot ang dalan o mabalda ang dagan sa trapiko. Girekomendar nga sa may overpass dool sa Gaisano Mall mag-ali ang mga taxi. Ipatuman sulod sa mugna ang pag-segregate o paglaylahi sa mga basura, paglabay og basura sa mga basurahan og single-use plastic ban. Sumala pa ni Richie Rubio, ang Executive Management Board Chairman sa mugna karong tuiga, tinguha sa EMB nga adunay disiplina sa paghipos basura og maminusan ang basura ning panahon sa mga kalihukan sa Iligan. Usa ang kalingawan sa mga okasyon sa syudad nga gilaumang daghan ang basura tungod sa mga aktibidad o kadaghan sa mga tao nga mutambong. Adunay multa sa mga mulapas nini. May numduman nga adunay ordinansa ang syudad kalabot sa segregation sa mga basura o pagdili sa single-use plastic.
Giabisuhan ni Mugna AMB Chairperson Richie Rubio o sa Iligan City Police Office nga muagi sa entrance ang mga musuroy sa Mugna kini aron mahiling o makuhaan og hulagway sa CCTV ang tanang musulod sa nasong lugar. Sa pagkakaroon sa main entrance pa muagi ang tanan apan na plano nga butangan usab og agianan og inspeksyon sa ubang lutsanan sa Mugna. Gidili usab ang pagpasulod sa backpack, kalo, sunglass o jacket. Kinahanglan na munaog ang ilaang mga munaog sa ilang sakyanan ang mga pasahero og muagi sa entrance gawas lamang sa idaran, bata, PWD o Mabdos. Gipasabot ni Rubio nga parte lang kini sa ipatuman nga seguridad o giawhag ang pagsabot o koordinasyon sa tanang katawhan. O karon sa balita sa kauluhan, gibiyaan sa mga Chinese Maritime Militia vessel ang panatag Siol samtang gilata sa bagyong Inting ang direksyon paingon sa West Philippine Sea. Sumala pa kang US Maritime Security Expert o West Philippine Sea Monitor Ray Powell, unom ka Kyung Sansya Youth Chinese Maritime Militia vessels gikan sa panatag Siol ang mibalik sa Hinan Island sa China bisan pa manini nagpabilin ang presensya sa 111 ka metros nga China Coast Guard 3305 sa naaswing Siol. Sumala pa niya mamahimong kaya sa dakong barko sa China Coast Guard ang pagkusukuso sa bagyo kaysa militia vessels. Niadtong Lunes ang ikaduha nga China Coast Guard vessel nga adunay hull number 3106 ang nasigpatan usab sa panatag Siol apan gipatay nini ang automatic identification system o kasamtangang anaa sa dark position busa dili makumpirmar ang insaktong lokasyon sa Chinese vessel kagahapong adlaw Martes. Apan posible sumala pa niya nga nagpabilin usab ang naaswing China Coast Guard sa nasangpit nga lugar. Mialalay na usab ang Philippine Army unit o reservist sa pagpabakwit sa mga biktima sa bagyong Inting sa nagkalain-laing bahin sa Pilipinas nga napiktuhan sa naasoing daotang dagan sa panahon. Partikular na nini ang grupo sa disaster response sa gikan sa 16 Infantry Battalion sa 2nd Infantry Division nga mi-assister sa mga residente sa Labo, Camarines Norte. Nagpahigayon usab og rescue operation ang 84th Infantry Battalion, 7 Infantry Division alang usab sa mga biktima sa bagyo sa San Jose City, Nueva Ecija. Giluwas usab sa 1st Infantry Battalion, 22nd Infantry Brigade ang usa ka buntes nga hapit ng mga anak sa Sinag, Tala, Mabitak, Laguna. Gisiguro usab sa Philippine Army ang nakaandam silang mutabang sa bisan unsang orasa. Giawhagan ni Vice President Sara Duterte ang kinsaman. Sumala pa niya nga gustong muhatag og donasyon isip suporta sa Office of the Vice President. Nga luyo niini ihatag na lang sa mga grabing naapektuhan sa bagyong Inting. Sa usa ka pamahayag, dako ang pagpasalamat sa Vice Presidente sa mga nadawat nga donasyon og suporta sa iyang buhatan. Ang luyon ining tanan, sumala pa niya nga mitaas ang presyo sa mga pagkaon o ubang pang mga nagunang palaliton. Giatagan usab og katinawan ni Vice President Sara Duterte nga unahon sa publiko ang ilang mga kaugalingon og pamilya. Subay nini gisulti sa ikaduhang presidente nga gihatagan niya og dakong pagtagad ang padayon nga suporta o pagsalig sa publiko sa mga programa sa Office of the Vice President. Magpabiling sumala pa niyang matinud-anon ang iyang buhatan sa pag-alagad o pagtubag sa mga isyu nga giatubang karon sa nasod nga Pilipinon. Dogang hinabang ang ipadangat sa Department of Social Welfare and Development sa mga apektadong pamilya sa bagyong Inting sa pipila ka bahin sa nasod, partikular na sa Bicol Region nga grabing naapektuhan. Sa usa ka pamahayag gisulti sa ahensya nga mokabat sa 15,000 ka boxes sa family food pack ang gihatod niini sa nasong rehiyon. Ang mga family food pack ang nagagikan sa Visayas Disaster Resource Center sa ahensya
sa dakbayan sa Sugbo. Base sa taho, mokabat sa 423 ka mga family food pack ang gikan sa DSWD sa Pulangi, Albay, sa pamagi sa DSWD Bicol Field Office. Mokabat usab sa 7 ka mga barangay ang gihatdan og hinabang sa nasong lalawigan. Kapin sa 5 ka milyon ka pesos ang kantidad usab sa family food packs ang gikahatag sa Camarines Sur nga napahimuslan sa 7,402 ka mga individual. Padayon usab ang DSWD sa pagpakig-coordinate sa mga LGU sa Bicol alang sa mga gikinahanglan pang hinabang. O karon sa balita sa gawa sa nasod, nakigpulong ang World Health Organization ngadto sa uban pang mga opisyales sa United Nations aron nga makahimo sila og plano sa pagpanaog sa kaso sa monkeypox sa Africa. Sumala pa sa WHO nga ang pagpatuman og mga estratehiya aron nga munaog ang kaso sa monkeypox sa Africa, mangkatabang aron nga dili mopadayon og kaylap ang monkeypox ilabi na sa Congo. Dugang pa sa ahinsya nga andam ang WHO nga mutabang usab sa mga nasod nga adunay daghang mga kaso sa monkeypox. Gikataho sa kasamtangan nga ang mga nasod nga Democratic Republic of Congo, Burundi ug uban pang East African nations ang epicenter sa naasoyng sakit. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, giaresto sa kapulisan sa Pakistan ang 18 anyos nga Kristohanon human nga giakusahan siya nga nagpasipala sa relihiyong Islam. Sumala pa sa mga katawhan, nakita nila ang naasoyng Kristohanon nga nagpasipala pinaagi sa paglaksi sa mga papel nga gikan sa Quran. Bisan pa man nga walay ebidensya nga gikapakita ang katawhan, usa kini sa mga kaso sa mga Kristohanon sa Pakistan nga naaresto tungod sa walay kamatuoran nga akusasyon. O karon sa kahimtang sa pagbanabana sa dagan sa panahon, karong adlaw ang sentro sa severe tropical storm nga Inding. Gibanabanang base sa Pag-asa, ana kini mahimutang sa 275 kilometro sa kasagpang amihanang kasagpang bahin sa Lawag City, Ilocos Norte. Nagdala kini og gikusgon nga hangin nga usa ka gatos kilometros matag oras nga adunay pagkusukuso nini nga 125 kilometros matag oras. Samtang ang hangin habagat padayon makaapektar sa Central ug Southern Luzon. Ang Cordillera Administrative Region, Cagayan Valley, Ilocos Norte ug Ilocos Sur ang makasinati og madag-umon nga kalangitan inubanan sa mga pag-ulan-ulan epekto sa bagyong Inting. Ang Pangasinan, Zambales, Bataan, Occidental, Mindoro, Metro Manila, La Union, Cavite, Batangas, Rizal, Laguna, Oriental Mindoro, Northern Palawan ug ang ubang bahin sa Central Luzon, Quezon, Marinduque ug Romblon ang makatagamtam og madagumon nga kalangitan inubanan sa patak-patak nga mga pag-ulan kini epekto sa hangin habagat. Samtang ang Mindanao ug ang ubang bahin sa nasod nga Pilipino na makasinati gihapon sa madagumon nga kalangitan inubanan sa ginagmay mga pag-ulan-ulan kini epekto sa localized thunderstorm. Sukod sa temperatura dinhi sa dakbayan siligan, ang kabugnaon ana sa 24 ug ang kainiton mosangko sa 28 degrees sentigrado. Ang adlaw misilang kaganiha sa alas 5:44 ug mosawop unya sa alas 6:06 sa sayong takna sa kagabion. Inyong nabati ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan sa iligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Angkor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigsuwat sa atong balitang internasyonal ug sa kinabuhing Kristohanon, pidyan sa balitang lokal Coney Island. Sa ato'y station manager Pastor Ruben Solapas. Kini ang inyong KSR Kabisaya Nonay B. Magpasalamat ug miingon maayong buntag Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon
Daghang salamat sa iyong pagpaminaw ug maayong buntag.